Drama presents Handumanan sa kaawit. Maayong alaw kaniyong tanan nga mga suking ti paminawan ni ining handumanan sa kaawit. Og ingon man sa mga artista nga magkatag og kinabuhi ining akong kaagi. Ako si Sarah. Sa dili pa na ako isugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, kaibigan. Ano po daw sa iyang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Ubay, Bohol. Ang nga tumatatampo, nagdasingan nga Sarah. Daghan mo silang nagpa-check, uy. Liyahay lang yun. Uy, day Sarah, ni alagi ka. Uy, ikaw magguti ni Delian. Magpa-check up sab ka? O, day, magpa-check up ko sa kong mata. Kinsa may napahibawan ni mo nga na-free check up din eh. Si Teacher Edsel. Parehas data. Pakayo number dito ka, aron di ka malangay. Day, muna ko galit ni mo ha. Kay humanam ako pa-check up. Sige, day. Wa pa man ko tawag ka, uy. Hatagi kong number ni mo, bi. Sige, hatagis ako sa mo number, ha. Sige. Katawanan ba ya, uy? Classmate tuod ta, pero karon pa kita maghinatagay og number nato. Mao lagi. Ay, dala akong number, oh. Abi bin ako kinsa nanawag. Ikaw magguday ni Day. Ako in tao ni Day. Oh, nanawag malagi ka. Mangutana on ako nimo kun mo eskwela pa ka. Muskwela ko, Day. Sige, magita niya na sa eskwelahan ha. Day, nagbaon ka? What, Day, uy? Timing. Gidaghan akong baon. Magsaw lang ta. Pag sure ba? Oh, lagi. Magsaw ta karong paniud to. Sakto ra gid nato nga atong baon, no. Sakto kaayo. Uy, hala. Wa man ko'y tubig. Magpalit sa ako, Day, ha? Ay, napagpalit, uy. Palit-palit pagid ka. Tunga tayo ng tubig nga akong gida. Sige, Kot. Day, maayo tingali nga usmo na to atong tawganay. Ha? Di na ta magday, uy. Inya, sabay itong tawagan, Nay. Best friend. Sige. Ganahan ko, ana. Sukad ka ron. Best friend na nga itong tawagan, Nay. Uwa man si Lian mo eskwela? Isa mo kipagita, Sarah? Si Lian ba? Wala lagi di sa lingkuranan. Absent mo dyan. Ha? Best friend, ngano ni absent man ka? Di ako sa ospital, best friend. Ha? Unsay hospital, uy, pagtarong ba? Tinuod lagi. Ang ano na hospital man ka? Na ako'y gipamati mo ang nagpa-admit ko. Mao ba? Pagpakaayo di ha? Best friend. Ha? Maundang nakig-eskwela? Best friend. Pero nga naman. Di na ako kaya, best friend. Kapay na kaya akong lawas. Unsa mo kita imong sakit?
di na ko masulti ni mo. Sige lang, may pahuraw niya ka kunon si akong sakit. Kung mauna nga muundang kag eskwela. Aw, muundang sad ko. Ayaw ko'y. Bahala na. Karon nga muundang kag eskwela, muundang sad ko. Kay buondang ba nimong suod nga higalang eskwela, buondang sa ka? Siliyan ra magud akong suot sa eskwelahan, ma. Aw, bahala ka. Sige lang gud, ma. Bata pa bitaw ko. Mahimo raman ko mo eskwela sa tuig. Ay, ikaw, good. Unya sabay buhaton ni mo dinis ato. Mutabang-tabang lang ko ni mas liho kundi ni sa bay, ma. Best friend, na ako ibalita ni mo. Unsa man na? Lana ko'y boyfriend. Tinuod? O, lagi. Taga-diin man, sad? Taga Masbate. Uy, layo-layo di ay. Mao lagi. Suloy din sa amo niya ha. Para magkailam mo. Ah, sige. Anhaon ti kas inyo. Best friend! Gimingaw na kay kunimo, uy! Ako sad, nangahaw kay kanimo. Asa may mong boyfriend? Be, dali ra good. Be, Ila-ila mo sa akong best friend, oh, si Sarah. hi, Robin. Best friend, na ako ibalita ni mo. Unsa man na? I'm pregnant. Tinuod? Oh, laki. Oh, wow! Congrats! Ha? Nanganak na ka? Oh, best friend. Baby boy. Nindot agod. Mo nang ikaw pag minyo na aron makakita kasi mo liwat. Na, unsa man ito na ko pag minyo, oy. Wa magani ko'y uyab. Pagita sa diya, uy. Pohon-pohon. Naibong lang hinuon ko da. Abi na ko kinsi akong bisita. Ikaw mong good ni. Huwag kami nga wadain ako. Agimi nga uy, syempre. Malaag ka na. Asa mo tabang laag? Dinilang ko sa duol. Oy niya, ang imong baby. Okay na to, uy. Tuaman si mama, may nagbantay niya. Dali na manglaag na ta. Kagimingaw kit ko nimo. Ay, dali. Picture tan duha. Sige. Dayon ato tas unahan ha. Mga untang duha. Sige. Kao na diha ko no. Naunsa di ka. Ano sige makagtutok na ako. Nakalitan lang ko ba? Imog yung gibiyaan imong baby. Anya, nakiglaag ka na ako. Ganahan lang ko nga makauban ka. Kay best friend baya ika. Nyawa ta kay baw, basig. Mao na ni ang katapusan na itong panag-uban. Best friend. Nabuntag na lang. Pero hangtod karon. Wa pa mawa sa kuhan ako na ang kisulti ni Lian. Wa ta mahibaw. Basig mao na ni ang katapusan na itong panag-uban. Gipangilugan man ko siyang kisulti, uy. Day, Sarah! Day! Kinsa na? Si Chris ani, Day! Ang igagaw ni Lian. Ablihin ko na kinakoy tuyo ni mo. Day, unsa may tuyo ni mo na ako? Ayaw lang kakurat sa ko isulti ni mo, ha? Nga naman, di ay. Day, si Lian, patay na. Unsa?
sakit siya sa kasing-kasing. Dugan na siya nagantos eh. Hangtod nga, wala na siya kagunta. Mao na yung permisyong mo hospital. Masakit na siya sa kasing-kasing. Julian! Best friend! Wa ko magnahom nga kalit ba ang mawa na ko ang soda kong higala nga si Lian. Sa pagkakaroon, naglisod pagit ko og move on sa nahitabo. Ginhin na lang ko to, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.